dumigan sa akong pagdaro o pag-uma, no, pagpananggi. Oy, nasuya. Ako lang isulti sa mga tao, pre, no, nga kaning inyong vice mayor, sa dugay ng mga katigan, nga kasagaran ko sa itong mga tao, pre, ikibutang ta sa pedestal ta, kanang ikibutang ta sa taas ba nga kanang hutong ba o sa tanan nga sa taas ng estado. So nasyak sila nga pwede na dito magdaro, pwede na po dito mananggi, no? Pero ang para ni pre, ila pag-iya pre, wala po nila makita ang tibuok nga istorya. Kay that is meant to be a story mo, istorya mo na pre, atong pagdaro o kanang atong pagsanggi, no? Kaya nga ito nga tumugtuyo na pre sa ato mapukaw ang atong mag-uuma nga kinahanglan atong mahalon ang atong uma. Kanya kung doon na tayo yuta nga gamay, atong tikaron na kay para sa kanang pagkaon na ito pre, no? Kaya labi na sa mga mag-uma o sa atong katawhan. Kay kung ibang tatawhan pre, kaning mga mag-uma pre, mo ni kanang usa sa uto nga nakalimtan sa mga tao. No, atong pukaon ang atong mga katawhan nga dili gini sila kalimtan. Hindi matahingayon pre nga mukaon ka diha sa imong talad kan-anan pre. Kanang imong gikaon diha nga humay-upais. Kung sa diha nga produkto sa uma, ang naghagawa ni pre adlaw o gabi og singot ang kaning atong nga mga mag-uma. No, so usa ka na ang tumutuyo nato na pre. Papukaw lamang sa atong mga tao nga atong mag-uma dili kalimtan. Kung sa tinuray pre, mato nila, igayagaan ta nga, taro-daro niya, away gihimo para sa uma. Ako ni insulte pre nga, diya sa atong pag-likod isip ni Senior, doon natin gihimo nga kanang balaod noon, no, kanang agricultural code sa atong takbayan nga mo himong gabayan sa magdumala sa atong rinda sa pagamanan sa atong syudad, no? Mamagani na hinahinay ni sa nasa agricultural code, mo ni buhaton sa para implementation para pagtabang sa atong mga kabus nga katawhan, no, pinagi sa atong mayor. Gani pre, ang atong mayor pre, pinasika diya sa atong agricultural code, naghimo siya mga lakang para himo sustainable lang kita ang pag-uma sa atong mga katawhan. No, gani wato hinumduman pre sama sa kanang mga ayuda para sa mag-uuma. Himo na sa atong mayor, no, sa iyang paglingkod og karon lamang nga tuig pre, no, naghatag kita og kaning gitawag natong siwita sa kabaw sa anong atong mga mag-uuma sa kabukiran para katong dili madaro traktor pre, madaro din tao nila yung mga tabang ato kanila yung kaning kabaw nga atong gihatag kanila multiply ni yung mahatag po mapun-apun ngadto sa ilang mga kauban nga mga magdadaro, no? Kana mga lugar pre nga dili madaro sa bukid pre, no? Ano sama dito sa Salingsing, dili madaro og traktor. O dili masulod sa traktor. Ikadua pre, dili lang po tayo daro sa kabaw ang atong duso diya pre sa atong agrikultura. Kani nagpalit tag 8 ka traktor pre para pagsuporta sa ato nga mga mag-uma. No, yang atong himo na pre, libre ni daro pre, libre ang diesel, libre ang driver, libre ang serbisyo sa atong agriculture office para pagdaro sa umahan sa atong mga katawhan pre nga nanay luna pre, no? Wala dyan na dito sa Mulabi Town. So dili ni ko pre, ang kaning ato wala ni makalimtan nato mag-uma o naghimo tag mga legislation para matabangan dito mag-uma, no? Sama nag-distribute sa mga libreng binhi pare, no? Libreng binhi, libreng mga seedling, sama seedling sa kakao, seedling sa kaning kape, seedling sa mga fruit trees, no? Ang atong natin nursery nga atong ginahimo yun para ma-sustain gid atong masuportahan ang atong mag-uuma o sa gusto ning tanog ng mga kahoy. So na pre, no, nami nga no, natong ginahimo ni o gani karon napilya pre sa ato nga nasa atong agricode nga doon na gitay cold storage facility para unta sa mga atong mag-uuma pero kanina po ako nga pundo rin, no, mo ni buhaton po sa atong lokal na pagamanan na pinagi sa atong administrasyon kini ma-realize ni, no, gani doon na po tayo pilya pre nga kanang gitawag nato og insurance para sa atong mag-uuma sa ilang mga crop insurance, no, kani ilang mga tanom ato nang ikuan pinaagi sa kaning balaod noon na ato ginatabangan sila nga ang ilang gitanom ato nang i-insure yung tagibalo, no, kakaon ba na sa piste o di so masubra pang bagyo o sobra pang init, so
kani pinagi namin yung national law na pre ug ato nang dala dira nga ni sa ubos nga kanang balawon nga doon na kay gihimo nga mga insurance para sa atong mag-uma. Lakin no sa atong mga isda, no? Kay these are the duha magani pre ka mga hutong pre na kalimtan jud. Pero dili nibot pasabot nga nakalimtan wa tay gihimo. Amo na ato gipanigkumot ang ato mahimo, no? So Darita pa kay istorya nakalimtan pa niya adto. Oh. Isulit na din sa atong mga tao, no? Labi na sa kanang Committee on Agriculture, no? Ni Councilor Bagsaron pa, ako na sige tinan nga sol, palihog isulit na para ma-ensure na atong mga mangisda. Yes. Sila mismo, ang ilang ekwipo sa pangisda, ilang buksay, ang ilang sakayan, ilang mga pukot, o sa kanya, para ang sila mangisda, doon ako dito kuwan ko panalitan mawala di sa ilahan, no? Sabay itong biyaging simana doon ay nawala ang mga mangisda, no? Kato sila kung na-insure to sa atuang insurance, ayan, doon ay makuha ni tao ng pamilya o ang kaning hilaw sa mga ipipo sa kanagan itong sila mismo. No, so, muna kaya itong ipanayag na bringa to sila. Kaya tumutuyo ni Praise sa agriculture code. No? Doon natin ihimo na nga para sa itong mga mag-umaw mangisda. No? Ang pagilabot sa mga tao na ito, Pray, narata sa taas, no? Monsignor, uban, kanang vice mayor, tanaos lang nga nata sa taas. Kaya, imposible nga kita magkaro og mangranggi. Ang ilang una-una ng drama-drama ta. No? Di man na ako ikaulaw pre nga akong kagigan. Wow. No, kaliwala sa kabisi niya itong trabaho pre sa vice mayor. Mangita-ita higayon na tumintin our sanity para hindi mabuang ba. No? Wala itong stress na pare pa. Wala itong stress. Correct. Dala exercise. Magkumata. Kaya nindot pa kayo ni magkumadot niya. Kinabuhi mo na ako pre. Kinabuhi na ako sa hindi na akong kaulaw na akong kapobrehon. Asa gikan ako sa akong pagkapobre ba, no? Kay ako gibalik-balik consulting kanimo, gikan tas taas sa paglantaw sa mga tao nga naara ko dito monsignor ko ginatanaw ang sa dito sa taas ug may spirit gitanaw sa taas, no? Taas nga posisyon. Kunya karon nagdaro ko og nananggi mingon sila nagdrama kuno ko. Mura kuno ko si Marojas. Hindi man yung kumparar pre si Marojas pre yung ako pre, no? Napos-trapit. Kato si Marojas wa dito sa gikapuyuta pre si Marojas. Wa dito siya ka alsa o go sa nadia kanang pangkat. Wa dito siya ka kubutog daruhan. Wato ko kubutog mais. Matingala ka pre kung kinsa ng mga naate sa politiko pre nga wakalit lang og daro wakalit sa pananggi, no? Kay dili na tinuod. Kaya kani nga tuwa pre tinuod man nindo pre, no? Gabi do na Gikan mo dito sa kabus. Dili ko kita sa kabus pre. Dili na ko kaulaw na pre. Dili na ako ikaulaw nga ako maghubo sa akong pagkatao o akong ipadayag sa atong katawhan. Na mauni ako, no? Mauni ako na pero ang ako dili na ko igayagan kay pag igayagan ako ang akong pagsanggi o akong pagdaro mura sama ra po na pre nga igayagan ang mag-uuma, no? Mga mag-uuma to katawhan, no? Kung mayayaga mo sa kanila akong gihimo sa kanila akong gihimo tinuod din akong paghimo nananggi ko pero doon ay message na pre nga akong gusto ipagawas, no? Ang message na to nga ang lokal nga pagamahanan wala makalimot sa higit sa mga mag-uuma. O doon na tayo gihimo isip pre doon tayo gihimo nga legislative action para ang atong kinabuhi itong mag-uuma matabangan, no? So matabangan nato, no? So mao na pre nga akong ikasulti sa atong mga tao labi na sa atong mga suki paminaw na kani tinuod ni nga ako nag-uma kay mao man ay akong uma mao man ay akong kinabuhi sa to sa gamay pa ko Mo'y namatan. mao yung namatan po niya mao po na akong iyon pre nga ang tao pre nga makalimot siyang gigikanan di na siya kabot sa iyang pangatuan, no? So namay ba pre nga mo pretend pre nga ang ilang kagikan sa pian sila dili man na ako ikaulaw pre nga kung kagikan pre pobre, no? Sa akong kapobrehon siguro usapon siguro yung mensahe para sa atong mga kabatanunan, no? Mga kabatanunan na to kay usahay ang realidad mo nato pre kanang mga batanon sa ato kita na ang maulaw ta mo tugan og kinsa kita asa ang atong kagikan mo himot ang mga pretensions gani nga kita sa pihan ta magmo gani nga sa pagkanang para masuod lang ta sa grupo sa mga tao
magpakaroon ingnon Aron ingnon dayon. sa pian ta niya ang atong pamilya sa pian, no? Para lagi madawat sa mga grupo sa mga ano. So mas amin gid nga makaibalukin sa natong mga igala kung kinsa kita kay mas nindot man kung magtukan ta sa disod, no? So kani ilang man naging butangan og political slant, no? Kani atong pagdaro atong pananggi, pero ang purpose ni pre is to inspire, no? Para ma-inspire po ang atong mga katawhan po na kung doon ay gamay nga luna ato nang tikaron nga atong tamnan, no? Gani sa sunod mo ni plano na to pre nga na daghan naman tang natanong nga kakao, daghan naman tang natanong nga nangka. So siguro apil-apil tudlo ta sa pugyon sa nato pagtanom ang kakao nganong namunga na yon. Kunya ato ang usa ko pagtanom sa nangka nganong namunga na yon. No, so padayon gyapon ta nga magtanom pre og mga kahoy pre, mga fruit trees pre, para ni sa food security kang ato mga farmers dako kayo katipiko kabahin sa umabot unya nga dakong kagutom unya nga may tabo sa tibok kalibutan gumikan ni pandemya kay wala man wala makaliw ang uban, no? Gani amo ni ilang lantaw sa una, no? Every time nga dunay gira, pag human sa gira gutom gid ang ako, no? So kani nga to aron labaw pre si gira ning pandemic pre. Kay tibok kalibutan man. Tibok kalibutan pagabot si gayon na ni pre nga walay supply sa pagkaon, mag-away ng tao ani sa supply sa pagkaon. May nag-every kay dili sa dapat sa Mindanao sige lang ulan. Dengan kita ulan sa daghang tubig. So ang mga tanong mabuhi pa. So upod sa kung humanan ning pandemic, moabot na pud ang El Nino. Hastila. Kunya wata ka paganda, wata ka pagtanong daan ron og mga labutmon, mga mais o pagkaon. So mo na nga kinahanglan i-inspire nato nga tumakuma.